Babaeng nalambigit sa pagpamaligya og mga Peking government IDs na dakpan sa masakop sa National Bureau of Investigation. Ano ang live report ni Nico Serino? Nick. Yes la, napakgang kining modus sa pagpamaligya online nini mga government IDs sama sa driver's license, UMID, national ID ug bisan PhilPost ID. Sa operasyon kagahapon sa hapon, nag-abot gawa sa Mandaue City Hall ang subject o target nila ug ang nagsilbing posture buyer o nagpakaron ingnon nga customer. Human madayon ang transaksyon, gidakop ang suspect nga giila nga si Gia Henelazo. Nakuha sa iyang posisyon ang non-professional driver's license nga gi-order sa nagpailang customer. Gawas niini, ubay-ubay nga mga peking government identification cards ang nakuha sab gikan kang Henelazo. Sama na lang sa driver's license, UMID, national ID, postal ID, BIR, TIN card ug PhilHealth identification. Base sa mga packaging nga nakuha gikan sa suspect, gituhang gibuhat ang mga peking ID sa Luzon ug giship na dinhi sa Sugbo. Matod sa NBI, 1,500 ang pangayo sa non-prof nga lisensya. Fabricated and sent to Cebu through the subject. And yon, pagka abot na dire, i-deliver niya. Because part of her offer is to deliver the items on a COD basis, cash on delivery. Gipa-verify pa karon sa NBI ang nakuha nga mga IDs sama sa lisensya ngadto sa LTO mismo nga moay mo certify nga peke kini. Pahimangno sa NBI sa publiko adto ra gyud sa mga government offices mo transact. To the public, to do not cut corners. Kung unsa talaga ang procedure nag-impose sa agency like the LTO, the GSIS, i-follow talaga nato because of course there will be consequence in the future. Kay moabot sa 17 tanan kagidudahang fake IDs ang nasakmit, 17 counts sa falsification of public documents ang ipasaka batok sa suspect. Gisuwayan unta sa GMA Regional TV Balitang Bisdak pagkuha sa habig sa dinakpan apan nagdumili kini sa pagluwat ug pamahayag. Lagi katagda pa nga makig-communicate ang NBI nini mga tao sab kansang mga pangan o ilang mga dagway mo napatik sa mga IDs aron sab nga makuhaan sab sila og statement kabahin sa mga insidente kung sila basab gyud ang mi-request ni adtong maong mga IDs. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.